Mga kaigsunan, mao kini ang redevelopment sa amphitheater dinis Dakbayan Sigendioro. Kamu mga idol, unsa ba ang inyong mainumduman sa amphitheater kaniadto mga kaigsunan? Kung atong mabalik tanaw mga idol, kining nasangpit na area amphitheater kaniadto niya karon bag-o na magaling hulagway ang resulta karon sa redevelopment kaniadto diri ipahigayon ang amateur boxing. Lagi po sab ang kining siging contest mga kaigsunan o uban pa nga mga kalihukan kung diin inyong mainumduman bata pa kamo hangtod karong panahon na mao na ni ang resulta. Mga idol, patsada yun o gagalikit na mo diri sa amphitheater din sa atong Dakbayan Sigendioro mga kaigsunan. Diri nga porsyon mga idol, mga kaigsunan, mga ni siya ang view sa backstage. Backstage siya pero bali doon ang extension para maplastar kung kinsa magaling to nga mga mugamit ni ini maka-prepared ang nasa luyo nga bahin. So patsana gyapon ang kining plastada ang kining backstage sa nasangpit nga amphitheater mga kaigsunan. Kini pod nga portion diri mga idol padulong ta didto sa atubangan nga bahin pero kuan ni siya sa kilid ni nga bahin sa amphitheater patsada gid kayo plastar kung inyo mainumduman nga bahin des Capistrano kini atong ipunteriya karon sa atong video mo ni siya ang kilid nga bahin sa amphitheater Divisoria, Cagayan de Oro City mga kaigsunan. Patsada kayo napailang nga mga bulak diri nga tsada kayo magkapawala sa imong problema kung madalikyat ka. Kung inyo pong mainumduman mga kaigsunan kining portion man gud diri gyapon kaniadto Police Station 1 Divisoria ni kung inyo mainumduman, di ba mga idol?